Hello mga amiga, mga amigo, mayong hapon. Yan nasad ko, padayon na sad ta sa atong balak sa espiritu sa kamatuoran. Si Jesus miingon, kamong tanan akong mga anak ug akong gigugmag akong pinilhon. Tungod kaninyo ang tanang butang akong pagabuhaton. Pero unsay nahitabo dinhi sa kalibutan ko karon nga sa uban ako yung gisalikoy ug gibaliwala man Hinuon. Mga anak, ang tanan kong mga butang tan-awa sa inyong palibot. Kung sabili ko ninyo paghahatagan tan-awon sila gayud pagkanindot. Ang tanan puros makaon, apil pa ang mga sagbot, kung kamo magkugi lang sa kanunay ug sa maayo maning kamot. Pero ang uban inyo diri kanako wala makakita. Busa mao'y hinungdan nga ako inyong gibaliwala. Karon sa inyong palibot kamo na ang bahala. Kaysa inyong kaugalingon ako mga anak, dili na ninyo pamakita. Diri kanako, daghan kamo karon ang nagsigi og panawag. Nagpakitabang sa kalisod pero dili na ako pamakatubag. Kay diri kanako og kaninyo, dunay dako nga nakababag tungod sa ako makasuguan kay inyo man nga gisupak. Diri kanako, daghan kamo ang nagsigi og sangpit pero dili na ako pabakadungog. Bisag ako inyo pang pasan-pasanon og sa kong atubangan pa kamo magluhod-luhod. Kay daghan na kaninyo karon sama sa nangabuta og nangalibog tungod sa ako makasuguan kay inyo man nga gilimod. Inumdumi mga anak, ako mao inyong buhi ka Dios ug mao ang kamatuoran. Ug sa inyong kaugalingon ako karon asaman ngang inyong gipaka-Dios mao man inyong kaugalingon ug ang uban nganong dili man ako nganong tungod kaninyo sa krus kumang kamo gipakamatyan. Mao kini ang balak sa espiritu sa kamatuoran. So mga amiga, mga amigo, og nakauyon sa kaninyo ang nakauyon sa akong balak, palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Oldarica Balak Barbas. O dinhi na lang ko taman. Daghan salamat kaninyo og mayong hapon hangtod sa sunod nga higayon. Bye-bye.